Tanawa na. Ay, di gini. Bisig sig panglulain niya. Wag gikuan, wag gikunik ang... Ay, oh. Sabek. Ano eh? Ano mo? Tanawa ni. Sige, may nagkasabaan. Sige, Wala talaga. Sige, luglain niya. Wa na. Sige, glili itong telepon. Watanawa na nga. Wala nakasaksak. Niya ako pa iyang gistoryahan. Isaksak ng imuha. Niya ako apuno nas battery. Isaksak ng imuha. Ang iha di wa nasaksak. Tuga ka lang. O, dili na butang. Ha? Di aron na. Tara na butang. Ha? Niya imuha saksak sa dito. O, dili na saksak na diha. Aron makatangag na siya. Isaksak aron makatangag. Duwa nga gyud. Pagtangag ka rin ako ng kuwan. Yan. Mao ba ni? Mao ko na gidangat isungsong lagi. Na, di man gud ni siya mag-pay attention lagi ang kaingnan tamo. Lain gyud na iyang luluod. Nya, nya sa isig pangasaba. Masuko ra ba og istoryahan niya sa isig pangasaba. Nakabalik na siya. Kasi ingon ko sus, makayawan gito sila pas. Hoy, wag tang lagi. Galit lang ko. Naanan man ko anang usang kang Yung warning kani ako di ko ni may warning. Shut off na mao bitaw nang og mag-live ko kinahanglan unahon na akong tuslok diha sok-sok nila daan. Anak mo ko yung warning pa man siya. Kaya di siya mga pila pa ka minuto. Kaya di siya mag-shut off. This one don't have warning too. So mauna permi na po nga ko ang Minga na ako ng buhat. kuan ko no bulaklak. Bubuka ang bulaklak. Oh, unsa ba tong masayo sa mig bubuka ang bulaklak tapos na ay last question ba? Ug napay last question. Ayol gina din na maong anong naamto diha. Lain na pud ang karaan akong question ni. Ang karaan akong question gilili. Shoot pastilan. Di answer naman po po nini. Ano? Answer na. Ah. Di panog ka na iyo man ang answer man duha. The same thing with Chichi. Bus ka na. Pwede pangita og lain. Sige, Pangita og lain unsa may magiluto diha? baho. Baho-baho, humot-humot. Baho-baho, humot-humot. Nagluto siya baho-baho, humot-humot. Mga ulit ang awat. Unsa may tubag? Yan. Oo. Ano na lang isa. Nagluto ni siya baho-baho, humot-humot. Ya lami kaayo. Maunay clue sa iyang giluto, guys. Aka nang baho-baho, humot-humot. Ya lami kaayo. Hoy, kanang imo kamot. Bago ka. Wala ko na. Kaya gusto tayo mamantay. Ay, ang nakita pa ka sa kamera mo. Agad, hindi mo. Kasi, mga man lang, ang sa middle finger pa, ganito, really? Kadawa, tanawa ang iring ay nagsigig tanaw sa inyo pag lumuntaw niya kung ang duha na una tanawa. Ay, balik sa sabaan ninyo. Balik dito. Nya sa mabalik siya kay kaingon tong akuan. Kuan ba? Bubuka ang bulaklak. Yes, bubuka ang bulaklak. Human si Haniko nagtawag. Hello, my dear. Pwede mo naman sagot siguro. Di mo ka mawala sa live ni mo. Oo, pero mag-post na siya. Okay ra. Bubuka ang bulaklak. Bubakar ang bukbuk. Gigutom na kay missing na siya niya. Nangout siya no, lain kayo ang kamot ang gikuan. Ang gikaw. Mao tingay to iyang tubag ba kay nabantayan ako siya niya. Lain mao tingay to sa iyang tubag sa imong una pero wa lang siya ka kabuka. Ang iya na lang kamot may iyang gigamit. Sign language niya.
mukha niya. Sa mukha ni mo, sige mo lang kag, sige na mo lang kag pangasaba na ko. Sabi, laylay sa kap-kap sa iyang ilong. Bubuka. Asa mang bubuka na? Ang bulaklak pa bukha. Bubuka. Buka man na. Buka. Asa ko nung buka. Ayaw nang bubuka. Ayaw nang bubuka. Bubuka ang bulaklak. Bubu. Tarong mo, lagi na. Dali, lagi na. Biyo, uy. You din na din. Asa naman to siyo? I think it's B-O. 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 B-O-B-U. Bulaklak man. B-O. Yeah. Okay. Body odor. B-O. Oh. P. Bubuka. Ka. Bubuka. Hindi ko ginawa. Ang bulaklak. Sige, sige. Bambukat daw ko na. Biyo. Mhm. Siguro ng biyo. Biyo. Sige. Try. Biyo. Tuyok. Biyo. Nagbiyo-biyo na. Tarong nga na. Diha lagi. Biyo lagi. Bulaklak. Sa dance? Yeah. Yeah. Hot babes. Baby, hot babes. Yes. Number 1, number 2. Kung ano na to ang ayaw ng remix kay kung ano karing katulang kanta niya kay kitar may pasayawon nila. Sa next one, number 1. Biba Hot Babes, Bulaklak. Kana. Shout out Judith Siarot, Dian Elarde, Jonas Canoy, Rosel Remitacado, Mary Jane Tanyeka, Lera Satan, Juan Paguera, Princess Scarlett Tanyeka. Di na mauwi ka. Kuan mo na kanang movie man na imong gikuan sa Jergen Traya, Madsnat, Joseph Camado, Irene Lapasaran. Okay, so I think I already got everyone. Junila Ziarot, Mimi Gayod, Jamets S. Juarez, Ciarot Judith, Darske Heraldes, and Junay, si Chichi Mangyaw, dili yun na siya makasudiri. I don't know why. Ano man? Thanks. Dili lagi, dili makita iyang kuan sa imuha makita siya. Dili. Sugong giblakan. No, why would I block her? Ikaw gyud sagad lang ka. Bunalan ta karong. Nablakar by accident. No, I don't do that. Dili. Siya siguro sa iyang settings lagi kay ngano lagi dili lagi settings na, siya. oh. Yeah. It's not my end, it is her settings. So ipatan-aw na niya sa under sa Kantayaw bet basig na lock na niya iyahang settings. Kaysa mabinat malusog group makita man namo iyangan iyahang mga kuan. So wala dili siya makita. Okay. Uko anak, makita naman. Di lagi. Wala may kuan, wala may kantaram. Kantaram. Pausap na. Kantara. Wow mo na, kantara naman. Kantara naman na. Okay. Kaya na ako. Dili, message rin na. Get ready mga bulaklak. Pabukha na ang bulaklak mga inday.
Lagi sila. No? Pas-pas ilang pan gabi. Yan. Parila kita niya. Ikaw lang pa pag-asapa. Dali. Dali, ano yun? Pag-asapa, dali. Ako saksak ani. Ana sa side. Ah, may saksak ani ko sa side o just nga. Kan yung may sampo. Okay, sige. Okay. Ako ra. Sampungan barang bangag. Isugsungan ng bangag. Sampungan. Isugsungan lagi ng bangag ay sigsama nila. Saba, ang gino ng bangag ay. Nagtanga ng sungsong kaya lumubaka ang bulaklak. Hindi man ka pa, hindi ka buka. So, naata sa kanta yung bet, so we're dancing, okay? So, continuation is mabinat para sa group kaya as usual. Yehey! Moto ang bulaklak. Ah, napagod na iyang giluto, guys. Kaya ni sayo na daot sa buka ang bulaklak. On a weekend, of course. So they dropped by Minute Clinic at CVS, where Annie got checked, got a prescription, and got essentials in one place. Or see us online. Minute Clinic at CVS. Wake up. Naluto, nakuhan ko nun, napagod ko nun. Anak man to siya, agoy, napagod, amot sa'y napagod. Ay sa, be right back, kay hiyon kay ko, ako na po'y manghihin.
secure. Ayun na, mana? Mana ko si Ting? Tubig ka. Tapang ko tubig. Oh, magdukong ko ni nagpaliya-liya to. Kuan din na sakit ko nagutong sa hay. Oh. Murag na kuan ang kaya nag-exercise ka. Ano na to? Kaon sa mi guys. Sama ni dag uni dito. Ah. Okay. Hold on sa mga pangga kay mga unsa me nya. Sige lang magdagadok ka mo diha nya sa.
Uy, nya ato na kuan, ato na ni at patagan kay makita na nila. Yeah. Okay. So, ikapila na nga question? Ikaunang nga question kung kinsay makatagan sa iyang giluto nga na almost napagod. So giprito niya humot nga baho-baho nga lami. So, give me the guess. Humot nga baho-baho nga lami. Okay, go. A famous one. The famous one. Siya kay Buwad. Buwad ko no. Sagi daw. Wrong spelling, dili man. Manabal. Nung Buwad. Uy, tuka Di. ko siya. Buwad, yes. Mimi Gayod is buwad. No. Yeah, Mimi Gayod. Away. Dili. Si primero ang nikuan si Dian Ilarde, but it says Biwad. So then nikuan si asa man ko sa Mimi. Si Dian Ilarde. Yeah. Same time so si Dian Ilarde and si Mimi Gayod. Yeah. Yeah. So, si Dian Ilarde o si Mimi Gayod. Tanawa, nireklamo na po kay sa ilaha, may L na. So, sa ilaha, bulad. Sa ato, buwad. So, na paisano ni Mary Jane, magpatabang na po na siya, mana na po na siya, bulad. Si bulad, kuno na sa ila niya, sa ato, buwad man. So, ang nakakuha si Dian Ilarde and si Mimi Gayod. Yeah, duha sila. They're same, yeah. The same ang ilaha kuan. Taugsa mo diha mga 30 minutes kay mukaon sa may mga pangga pero amo ning dadon ang kuan ang kanip kay Aron maka pay attention mo. Unsa ito? Unsa may atong kuan? Kuan lang ako Abi ka, asa man ka? Kuan kanang masuka. Unsa may dalhon nimo? Ayaw na lang ta mag-unplug na pud ka. Asa man ka? Nara man ko diari. Mga saba ro ba si iko nay? Si Istang ay. Ano dabe? Istang ay sige saba diha. Ay, asik saba diha kanang kuradang diri-diri. Dali na. Praise at ta. Yeah. Among sudan guys, bulad ra gid intang nadakpan namo ron. The name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. This is the Lord for this day gifts which we're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ako hinayon pero Pahinaya kay gagit na hindi na sila kadungog sa ato ang conversation na. Human. So, of course, sa Hello Kitty Fanatics starring Giniperme. So, sa wrestlet, na siya basta magsumba ko. mo nang i-announce ang party ng kanimo. Yes. Actually, dinhi ko sa katuan sa Pilipinas. Basta Na na sila na. No, they know. Basta They know that they have a group contest sa kuan dayon na apod sila family kung gusto nila mag-celebrate sa 100 kuan. So gusto asa man ang suka. Suka ni. Suka ano ba man din. Abi na kog baysod gitagaan ko niya kanay basudlan na naam day suka. Sakto na. Puno nagya ko ko. Lami ani suka. Napakita imong bulad. Nya. Dara among buwad nga pinikas.
Kung naay bangus kaya ana. Nya na ay bangos bangos pud ni siya nga marinated bangos isa man. bangus. Oh. Marinated bangos ni siya. Nga unsa ta? Gusto ka sausawan kamatis? Ha? Namo koy kamatis. Yung lami ng kamatis. Tang sibuyas ani. Ayun, sibuyas kay makautog na. Wa ra batong ako at wa ra batos layo. Dili kay makautog. Ang makautog katong lalaki ra kay utgan kana ganing. Mugahi nang ilakaw wa man tay utin, dili mo utog ni nakuha. Ayaw lagi nagipaklaro. Oo, 10 boys. Utin boy. This great and utin boy. Ika na utin boys na disgrace. Kaya, init pa kanyang kanon kay ngano. Iya mo ning maupay pagkalutoan na oh. Lami ra ba kanya iyang kanon ay? Yep. Ito ang butang na tuyo ning sausawan. Kuya. Bahala ka diya kamatis. Kuan man ka. Kamatis lang. Yeah, kamatis ra. Nya nya. Ina butang tuyo. Ha? Ina butang tuyo. Ba, butang ko gamay ikaw gud basta ayaw lang ng kuan. Ayaw lang ng sana kanang dili ano ng sibuyas ya. Kanang katangan. Kuya. Lami ba ng luya? Ang dili ang kanang kuan. Ang kanang katubang allergic ko. Face sauce, di man kam gamit og face sauce. Dawa mo ko peso, di mo ko ano, ang peso. Nga, Dili ko gamit ang peso. dili ko ganahan kay baho kayo. Kuan ko magriyo ako ano. Peso. Sabi diyan niya, nganong ikaon makaato be? Katong inadto ta sa kuan, adto ta itong nang gadto tag nagpiknik ta. Mukha ko. Pero mao di tingal itong galain imong labas. Kay kusog inga man kalami, ani niya ingon ko no, I can't. Dili ko tigamit. Yeah, Mukha ako dili ko. ko pwede sa Dili kuan. ko Itong tigamit. ihatag na ko nimo nya, mao to galain imong kuan. Ang kagsili? Ha? Sili. Nade ka sili. Kuan ba? Hot sauce. Kung gusap sa gusto ka chili na kaya, karon ba ka ng hot sauce? Mas si Biami na, ato ning kuan no, sila palingkod na diya kay dugay ba ka mahumagkaon, ako na pala pagsanginlan nila, nga dugay kung kuy ko mahumanugkaon. Sab kanina, kare tanawa rin ninyo mao ni langayan kayo kadaghan kang luluon. Asa ba ko? Ako sa natin. Iya sa mo pa. Unsa? Di lagi makita. Ito ma'am. Yeah. Man, nandito makita kay kita nila tong hungit. Yung sila sila ra man nagkaon-kaon. Dili man pagka marinate. Ang unsa? Dili parat. Dili. Ano man na? Anak man na lang marinate kaya kuan. Kay dili. Unsa imo paraton buwad dai na, nga di man na buwad. Daing man na. Dili ka to na ay marinate nga isang lamig siya. Tung sa Kaka nana man kay buwad nya nganong imo pa pariton. Paraton. Unsa nga anang isda ah? lapu-lapu. Ya, sundan man na ka. Kailan to kung naong nila pulapo kay mao na amo ang kuan hero. Di ko dalagang bukid. Mao din siya naong sa dalagang bukid. Sure ka? Huwag nagmao-mao na pagkangan. Tingo. Ay guys, unsa ni nga isda? Di ko maklaro. Nasa pagka-pink sa iyong kilid. Ha? Ito ko na. Na, ingon ko din. Kami kamatis. Dalagang buwad ko na. Ang kamatis daw, dili daw mo ibutang sa suka kay mupait daw. Ano nila? No, that's not true. Because I always put tomatoes and my vinegar. Kaya atlom na kung daan ng kamatis, kung tanong sa suka na atlom mupait. No? Lang. Wala ano nila. Walay. Not good. Not good information. Okay? Ano ka nila? Hala ka, grabe. Huwag pag ikaharangin nila, ang hapit na yung Ay, grabe ko na grabe. grabe ko mo halang na.
Kumain man ang halak. It's good for you. Maka-open man Yeah, ang yeah, mga yeah. close na mga alter. Ito na. No, not al. Arteries. No, not arthritis. Buang na. Maka-open ko na sa arthritis. Basta mawala na, basta Amawag yun. artist. No, say arteries. Arteries. Sa imong heart. Dili arthritis. Arteries sa imong heart. Pitin mo na arteries. Open ko na sa imong arteries sa imong heart. Ang hang suka. Ang suka ang hang yun. Do you know nga kung wa kay if the is a person is having a stroke, you can magtagod ka og sili, ibutang underneath sa iyang kuan, that would open dila. ibutang sa dila, or if you don't have any aspirin, mo na imong ibutang. Di ba sa ato kana bitong maatake niya, butangan og kutsara nila, instead of kutsara magdukdok ka og kuan, dukdok ka og sili, Anong butangan ng kutsara? Kaya di ba magkuan man na Naglak? Ang julak. imong jaw? Basta na ay mag-stroke nga. Unyag, naglak mo itong straw. Saan ito magbutang sa iyang dila? Maubit daw ng butangan dahil kutsara kay aron dili gid ma-close. Ang adik sila dan. Dayon underneath sa dila kanang tinagod nga sili ya. Yeah. Kay kani manggod ato ang kuan, kani ka underneath atong dila. Direkta man guna dira og makuan so open Dali dayon ra. to siya dali ra ka ito siya kan di ba na amnay too big a vein underneath or kuan Yup. mo na sensor kuan nato nga modiretso sa atong brain dito sa kuan. Okay, sensitive ito na Correct. sa under sa atong Correct. dila. So be very very careful sa underneath sa tang nato kay kaana. Ang tang gamiton sa eksaktong paggamit na. Dili gamiton sa binuang di gyud. I-overuse niyo yung tang. So naamoy Si ulat ya. wala kay dili man siya makita. Nga unta Hindi ninyo. siya makita pero Na, siya. dili na nag-message nga si Chichi lagi dili taong daw makita. Anong di siya makita? Di siya makain. Naa siya nakain siya pero di makita yung comment. Okay lang, basta naka-ako. Di ba makita yung comment? Ano? Ano akong bagong phone? Nakakita na ako ang mga mag-subscriber. Yeah, there you can. Sa imong notification imong tong gi-on, right? Hindi. Ah. Sa isa na ko, basta naka-on akong dili din siya. Ang mga comments nakita. Pero i-touch nimo katong naka-subscribe nimo. I-touch nimo siya. Ug kuan po niya unsay yan di pang subscribe nga mga channel. Kana nga po, ambak sa setting po siguro na siya sa phone. Ano ko labte. Nga ay kang ako. Ayaw sige dukdok kay tingalig mawagtang na pud na mga taon mo tanan na pud ka. Adto matay akong gibot oy kuan man to. Yung gawat naman tong 3 months ago pa nga nang subscribe na nagtutanan. Uy, makita na lagi na ako. That's good. Naman po lang ako lagi na po sa bisita Sige lang. Ay nagtugtong sa mga pagkaulak. Uy! Hagda nga. Naabot na panit. Ay gusto ni kang kalabasa. O ka na kung natagay kalabasa. Ay dagang kalabasa diha ba? Nakapalit na noon si mama pag adto na magkuan kay Naay dagan. Tawata ka. Di ba madaot? Dugi ma madaot? Oh, kay na may panit. Katong gipadit ni mama kana dito slice sa kuan. Kalbasa gi para to aba. Kana better squash man na. Butter squash, Butter I mean, squash. not butter. Because butter Butter. is pait. So, butter Butter. squash. Really called butter is creamy like a butter. Yeah, very, very, kuan siya. Very creamy siya, sweet. Yeah. Sige ka lang, kain tan, papalit ko. Ilang anak na pa sa pagsilit. Si Marlene, umak, taga anak ko. Kailangan ko. Angon sa? Basin makuyog si kuan, makuyog si Inday Tuna? Tuna. Kuyog ka. Kaya ko basta kuan ni siya ni Marlene sa pick upon. Hindi mo kuyog. Manang bitaw, magparty. Asa man ta magparty sa kuan?
Hello Kitty. Hello Kitty. Ato lagi sa ang Ah, okay. kaya sa kuan sa Sa Di dead. lang Ito to. mga orasa. mm, ang oras mga ato ang kuan iset pa na ato. Hapon Siguro na. mga 3 o mga Hindi. siguro 3 pa. Kaya aron dinner na lang sa ato. Dili kayo. At sa- Hapon na po kayo. Kaya simba baya. Okay. If I can kay ako ra ba ng kuan, ako ra ba ng kantahon. So I have to be at mass 10 o'clock. Ah, okay. Nga. Kaya utla ko masimba. So las 12 makakuan niya. Si Kaon pa. Nalang kaon. Nako na dami ko nang ipares sa amahong sa amahong. Ipares na mo ani. Saging. Na dili ayun saging ka na ay. Mangga. Nami mangga. Pare sa. Kani. Kamatis? Kuan oh. Kawan po pa ka kakaon sa ako ang kuan sa akong salad nga mangga Oo, nga ko butangan na og pati kuan. wala. Ah, Pati wala. dahil Ikaw, magsagad na lang po ni ay naglabitin na pong baba. Wa ko na siya nako patiwala. Lapit na lang itit. Wala. Paita gidani nagkuan na po nagtwist na po ang iyang baba. Kaon ba? Ito kaon dito. Ha? O lagi. Sabaan ni mo. Lami man siya. Ang marinate. Yeah. Kulang lang para. Ayaw lagi dili lagi ko ganahan parat inani akong gusto. Ngano man gud og parat dili man ni siya mao nagitawag og daing. So kung kinahanglan ka og laing means salty. So daing Laing! oh Laing! Dili na. Itong damdam. Oo, di ay mo. Gabi di ito no. Gabi. Gabi na. Nakachamba. Gikoreksyonan ko sa usa dali ang. Yes, gitan-ana pag di mao. Yan na pud ang tanawa sa unsa tong naong. Sabi, sagad lang, sagad. Laing! Daing! Ang daing mo ng parat. Oh, Daing. Kini siya. Di mo na daing good. marinit man good. Mao bitaw ng dili parat. Ngitab kag parat. Kini bulag ko ni siya. Well, kan ana lang na ko ano kanina ng buwad kan am singitab parat. Tagalog ni siya nga timpla. Dili Bisaya. Ba? Bisaya man ka. Ambot kay. Ang dili ka klarong Bisaya. Di ako may yung gipangutan kang ambot nga dili man mi mugkuan ani marinit and ani. Ako ayo pud ka mga Tagalog lagi mahilig ang bangus. Yeah, halig sila marinit kami dili man ni. Sabi ni mo, di may mukha bangus amo ah. Nga. Kay ko amay gikan man sa fish pan. Yan, Pan. pambahog ani kay mga iti baya. Look, dili lagi. Malang dili Na, man ay, mukha ang kuan, kaduo ay, may mis dagat, kanapis, ang duo na, ay, dagat kuan. di man kaon ni mukha ani mga bangot, dili man mga ng mga fish pan, gikan sa fish pan. dili. Oh, fresco ang fresco sa kuan kanang gikan gid sa dagat may kuan. Dagat. Nabaslan ko ni Ma'am Nitske kagigibian ko. Basta ra ba kasabon ayo lagi sige pangasabo diyo. Asagda. Pangasabong. Yep. Unya, pasagdaan lang tikab, sag masayop ka. Sige kaon pa diyo eh. Ay, kadaghan ano ito. Ah. Tuloy. To. Patay reps daot. Sumba. Samba. Patay gini sumba gini. Sumba kaon gini ba? Gugma magsumba man ka tabot. Kalit ko ka niya. Come on. Lutuon ako ng marir ba si ma. Bangkuan. Na-miss noon niya nga. Kalami ani. Nami kay ni am kuan. Oh, napa man kung gusto ka mawala to sila na apa man dia. Hindi kuan. Lutok tok. Kasi kuan na siya makaluto na siya buwan sa ilaha po. Sa bagay maka buwan. Ako makakaon ako buwan og kanang summertime kay adto sa gawas magluto. Ako nakabaho ka sa buwan, wa no. Akong kuanan maguna ko daan og Garlic. aswang kaning Maguna ko na siya daag aswang. Ang garlic magitawag niya sa maguna ko digdaag aswang. Pero ito
og kuan. Ahos. Ahos sa inyo ah. Ahos. Ngano man sa inyo aswang de. Ang garlet tanggan mulag ka. Sumpa sa Sige aspada. ay nasumpa sa aswang dili kay aswang. Nakisa ba mga aswang ron kaning nagmata diri nga 11 asa na 1 o'clock na. Kayo. Agwanta lang ta, kunting agwanta. Ay sa kay gidali ni naman nya tangay matukan mi sa among buwan. Kunting tiis lang. Una man mo nangaon, nihapon naman ka mo diha. Basig nag-lunch na nag-midnight snack. Una man mo pala Sige ka pangita og parat. Ngano wa man ka magkuha og parat di? Aw na adi eh. Kanay mo kaon jud ko ani kay ngano wa ba koy buwad bay. Talagsa po ka mukhaan kay. Mm. Ang atay ko. Pinom po kong daghan Tubig. Basta mo kaon mo kuan guys, salty food. Inom jud mo daghang tubig kay aron ma-wash out sa inyong lawas. Okay, anything that's salty. Nga, mabalance food mo og sweet. So, Ang parat. kaon mo buwan. Kaon mo buwan. Nga, makuha po mo og kanang bisag mga chocolates or candy para Susya po kayo. Kuya chocolate. tananawan nakabawas po. Social kayo. Kung si Claire pa'y pasultion, tutulate, ma'am. Ngay. Hello, ma'am Bet. May tutulate. Sa, yawa may tutulate ko. Ano lang, tindi. Ang naman niya guys. Ay, ginawa ko. Ito tawag sa inyo na. Ano sa? Anibal. Ano ba? Ang anibal bitaw magbiko ka ni anibal. Kamay? Isang na ni balagi. Gusto ano ang damay? Ano ba niya nga naman na? Latik. Ha? Latik. Kablog latik. Lipod. Tay, kapay. Patabot ani. Ang piki nga Bisaya. Ang long! Ang long! At naman na ang long sa kapoy ba ano yun? Di kasabot og latik. Di kasabot og anibal. Ang piki nga Bisaya di kasabot. Ang talaga na Arnibal, oy! O si Arnibal! Paksit ko na hindi na apat nito na. Ay, itong pamahawak ko. Tutulit na tutulit og kunot. Tutulit og kunot. Kunot ito. Kamang tawag. Chicho, dos chicho. Oh, nagkuhan ito na. Nag-inform tingnan na siya nga dili makita iyang comments. Linatik nga kamay. Linatik. So, ano ni Arnibal? Muna sa inyo nga, natek. Ambot lang. Anibal. Kita So, taga mo. dili. Si imuhang kuhan kabayan. Oh, linatik Ay, na sa- anibal. So, nilinatik. Linatik na kamay. Nya mao nay tawag. Mao nay Mao tawag na. og kuan. Anibal or latik. Ah. Right, kini ako. Ampin kay na akong kabayan. Kapay kay pasabot ani kabayan. Hoy, bibi. Nga ti Bisaya ko. Bisaya ko rin siya. Isa kasabot ani ba o latik. Ang ganda tingin mo. Kamay. Kamay ka ng kamay. Oh. Kung imo ni mo anibal, kamay gyapon. Kamay? Okay mo on ko nung Latik. okay mo on ko nung latik kami. Amawa gid oy. Ambot lang. Latik lagi ambot lang. Basta di lagi mamutawa. Do ano ko kadungog anang Arnibal. Okay, magbiko ka. Magbiko ko, magbiko ko. Oh, Maglatik. Ana maglatik. sama maglatik. Maglatik, Oh, yapon. maglatik sa maglatik ta. Una dayon ni ibutang ang kuan. Ang latek, ito. Muna na siya ang product sa Arnibal. Okay. So it's Mag-Arnibal ka. kamay. How dili? Arnibal ka,
That means... So, Arnibal, wait, ang Arnibal means kamay. Or dili? Kamay. Oh, so Arnibal is when you're doing it. Yeah. Tapos pag okay. nag-arnibal lang ka, laktik na dahil ang process. Okay. So that is you're doing the process. That's it, So yeah. while you're doing it. Okay. Kung sabi tawag sa inyo ang arnibal. Wala lang Kamay pa nagsugay. rin. Wala lagi na ano brown nga kana. Kapulan lagi kayo na sila mo. Kan. Brown nga kuan. Asa magkamay, magsabi mo latik. Ang action bird. Latik is the action Paminaw kay naingon siya. Unya ang action bird. Oh my god. Ang action bird. Dali ang action bird. Latik nga. Nasa siya kay through the action bird. Action bird. Ay, lagi diya pag amo. Lagi. Ay, wala, chichi ka rin, nag-module mo ko Look, sa amo. Sa amo, no, brown. Kamay, Okay, wait. sagol. So, magkamay ka. Hold on. Salip. Paminaw lagi na ko. Okay, Kaya mo kasi okay. nabuta. Gusto mo, maminaw. Ano pa? Sige. Ibutang na diya, binuang lagi mo. So, kung magbuhat og biko, di ba, magkuan ka sa process niha sa kanang magkuan ka o maglungag ka og sa pilit. Oh. Dayon si mama maghimo og latex. So tagaik ko, may ana sa mama, tagay ko sa brown sugar or red kamay kay magbuhat ko og latex. So latex meaning magbuhat og latex ra. Dili walay ingon nga arnibal. Mag-arnibal ka diya. Mag-arnibal ka diya aron makalatik ka. No. So, processing pa itong arnibal. Arnibal pa to siya, dito pa to siya, ready maimong latik. Maglatek ko ra, maglatek. So maglatek ko para sa biko. We don't use arnibal. Arnibal is, I thought it was like a kamay nga kana bitang kanang kamay nga bugdog. Bugol? Oh, kanang bugol. Bugol. Habi na kog mauna meaning anang kuan arnibal. Arnibal. Tubig ni mo, gusto ka tubig? Na pa ko babig. Gusto ka suda? Gusto ka suda? Uy! Sa tira-tira himuon ko ng tira-tira kay gahi kaayo ni kuan. May kain ng kindi. Okay. Kaya may tira-tira sa inyo Ha? Tira-tira. Tira-tira sad. Oh, Ang kindi kanang nga, candy nga ana lubid-lubiran. lubid-lubid niya. Nya pwede sana siya imong gagmayon. Basta katong kuan ba siya, kan dili pa kaay siya, katong soft. Soft, siya. soft, yeah. Ay maning, ay sus. Tira-tira, gyapon tinyo Tira-tira, gyapon tinyo ang resek. Kanang kuan kindi. Nana ko na igatuyok-tuyok na. Apil mo dyan tuyok. Nagtuyok-tuyok na ko na. Unsa man ka ano? Gusto ka suda? Ay sa, nakay unsa man imong kuan? Dara. Ha? Kana Wala ra ko siya. na nagikabot. Sige Ang lang. unsa man? Kana. Okay, yeah. Gusto ka ice? Ayaw na ng ice. Ay nang ayos Bumang ko. kita. Madaot ako ang kuan. Madaot ako tingog di niya ako Kasi pagkuhan ka, pakanset ka diyan. di niya ako kakanta sa akong kuan. Kini kay makakuan makabaskog. Yes, coconut candy. Lami ang tila-tila mama. Tira-tira, tila-tila ka. Tira-tira, dili tila-tila. Amawa gidoy. Si Mary Jane mong kabahan. Masam na? Latik. Ano nga? Kana mga ko ni Arnibal. Latik na na. Latik na siya. Okay. Latik na na. Kalmig tira-tira ron. Tinirahay gini. Sagad lang. Nyamay ka na kay tirahan. Ako tirahan. Tiraduron. Altan si ka. Kasi nanawa ko din mo kanina kalau patira siguro. Nana. Altan si ka. Nama dia tu.
Nya tanawan nagnana po gilulo niya. Ingon siya bawak pa ko siya kahuman. Ako lang gitiwas ang kanon diri o na gini kapot na ko kanon. Mana ay say ko sige hatag og kanon. Kani binuang gining iyahan mingon na po na sila dugayam human kaon man dito. Ako ra po pasanginlan. Daray na sige naglulo unsa ra po gilulo ari. Di ta magpahalata. Undang na lang kuno siya kadi ko na siya magpahalata. Kaam undang na lang po ko ka. Ito, dessert. Ah! Wala akong dessert eh. Na, unsa dessert na mo? Unsa dessert? Bangon, Ay, bangon. maingon ba sa mama nga. Nya gipakaon ka ninita. Nya di kay di man siya katan o kay wa man ta mag-live sa Facebook. Ang nag-live pa ta sa Facebook. Maingon ni siya. Amo nang dugay ka ni uli kay nagkaon man sad mo dito. Ay, si mother na ko eh. Mother, ayun kasi ko. Kuyo ko tayo ulit. Ay, ko kapuyo. Kuyo ko kita dili man. Ah, di ko eh. Sige lang magkatawa. Sige lang ko nagkatawa. Wala na mga kulang sa kagool. Bangon. Kulang sa kagool. Day. Ano, nanigis nga ato ako nung kuan. Ang ato ko nung sana. Ang ato ko nung kanang dessert Oh. is mango float. No. Ko ni kay tabo ni kay mo kuan niya mo bisita niya na si humutan ra ba na si kuan si kanang sana langaw. Nahumutan na sa langaw. Pinakakuan ang ako anak sa Pilipinas. Common nga. Mahumutan na sa langaw maninuod na diha og tugpa. Common na dessert. Diba? Kuan ko no, minatamis na saging, biko salad. Uy, biko salad. Na di biko salad. Biko salad si Bry Fritz Jersey. So yun, unya biko salad na di biko Usa salad. din nakaupuan ng biko nga salad. Usa ka word. Oh. Usa duha ka words niya, biko salad na di biko salad. Ako kay balog na bay biko salad. Meaning siguro buko salad. Dili biko salad. Buko siguro na. Ayun na. Ah. Oh my gosh. Tarunga ba? Tarong nga lagi na ninyo. Di ka ba din musugot si Madam Kwak-Kwak nga dili correct ng inyong kundi ha? Ako ko naman ako na i-accept naman ako. Vegetable salad na kuno nya buko salad. Ha ha ha. Pie. Nani answer og pie. Oh, dara. Unsa man ni tawag guys? Muslim ba o vegetable salad? Mao ni naong sa inyong vegetable salad? Ako nga na nangalibat. Napoy ni answer. Oh, napoy ni answer fruit salad. Mao ni naong sa inyong fruit salad kapangatog na kamoy. Tarungan na. Pangatog na mo diha kay na nagsus. Si Kuan, si Mimi Gayod, Biko, yes, Biko. Now, may latek. Oh, see? Hapit na gyud may mahuman. Hapit na gyud. Kamuti cake. Kamuti cake ko no. Hapit na kamuti cake ko da. Sama ko man kamuti cake. Ngadi kamuti cake? Yeah. Akatong obe. Lang imita. No, katong kamote cake means sweet yam. Purple ang imong gamiton. Wala Nya kay. lutuon man na siya, lutuon unya dayon i-mask na nimo. Mm. Pag humad mask, you put the condensed milk on it. So ayo lang daghan na kayo butang condensed milk kay super sweet na na. Nya dayon dayon i-bake.
Speaking And then, that, yeah. di and ba then nagluto butangan ka og sa flour. una ko, Unsa man? Maha? Dili. Unsa man? Isa. Tana nag brain press na po nagsige na lang ingon ana kana brain press mas muhangad ni ron sa ato ron nga kita ni ron sa iyahang kuan makikita ni ron sa iyahang answer. Kuan. Sa lagi akong giluto. Ubing na kuan. Tama. Pandesal? Dili ako uy. Saan ka Kuan nagluto? to si kunong ibit. Ay, Ako si bang Ibit. i-order ta, oo. Mm. Dili ako mag-bake. Ay na lang ko anang kanang ana-ana og kuan di ko na wakoy. Ganahan lang kog sige try pero dili mas try. Wa koy kuan dili wa koy patient anang kanang magbuhat-buhat og kanang sa dough. No, that I would not do. I will cook the easy things but not magbuhat-buhat og Ganahan ko anak kay makakuha sa masul. Ah, bahala ka diha magmasul diha sige lag. Hala, pabuhat og kuan. Ubikik. Apandisal. Dili lagi ma-timing na ko ang kuan pagtubo say bukubol say kahit kaya mura nagbato. Amsa? Ang pandesal dili mo tubo. Kuan mo, search nimo sa YouTube. Usahay research na ko. Is kuan, you have to add enough butter kuno para dili kayo mo kuan. Brown butter. Mm. Kasa naka-timing ko kaya akong gipalo si Ate Angie sa iyang recipe. Ngay ko sa iyaan. Na timing na kuan. Usay kapulan naman ko. Maggama-gama ra ko ako ang lahi ra ko wari ta na tan-aw. Kubol murag bato. Yeah, magluto unta ko nya kapuyan kog luto-luto kay kami ra mong gungga si mama. Ang problema anak magkuan mag-stock sa refrigerator ba. Nang kuan nya. Mao na nga magluto ra ko og naa nang usa ka tawo og naay mga bata. Kay kami ron taong dos mama so kami intay magsigig kuan sigig bugno sa kanang leftover. Kay mao na ingon na kung ba na ma kung magluto gali kaayo daghana kay Yeah. na kay baw ka ani imong anak nga dili nimo kaon ka usa ka duha ka unon that's it. Nga inig sunod na wala na. Lain na ang Sayang. lain na ang kuan. Ano yung mga kauban ako dyan, hindi na mga cut-up. Yeah. Yung overcarad. That's it. Yeah, ikaugma. That's That's it. Yeah. So kung ang leftover nako kung mag-set pagali na og 3 more days, wa na joy mo kuan. Akong ba na kuan po na duha ra po na kaputahi nga kan mukaon sa leftover but the rest of the food if there is a leftover he would not touch. Yep. Sayang. So mauna nga kung magluto gali ko enough ra gyud na. Basta ingon na siya han mukaon kog stir fry enough wala gyud na leftover. Kung kuan ka mag leftover dili naman mo limi. Sayang, Ka sayang. kami ra gyapos mama magbugno. Sige bugno sa leftover. Kasi ako ka hindi mo mga anak ng leftover. Hindi ko magluto. Oh, yeah. Hindi ako masagdi ko magluto. Mangita pag ginaglain kung sa makaon din na di kita mo. Oh. Hindi ka ba ko magluto? Pagod man tamo tarong di mo makaon na update. Kung naapay makaon diha sa kuan, magkaon na. Akong ba na hinoon. Sunod, di na ko magluto. Akong ba na og niingon ko nga maingon na siya what's for the dinner han ko you give me the idea nya og dili gay na siya mo tingog and siya don't worry I'll find something to eat. Oh. And ko kami ni mama na ami leftover so we can eat that. Yaw anak po ko sa hay kan pulong pagluto. Wala ko may idea unsa na akong lutoon ninyo. Pagngita mo din nagkuan, mga bre na sa mga dito nang kitan din na. Unsa na ni? Hapit na kuno sila malubot. Pangutot ni ang lubot na ngutot. Sinislin. Okay. Dukara ko no pa. Natagak lang hinuon. Natagak tanawa. Pangga. Tanawa sa natagak lang hinuon ang ako ang kuan imbis adto ibutan ako sa kumbaba natagak lang buangan ni Miss. Natagak hinuon akong biko wala na sa akong baba mo. Kuman ako kumahaw. Kasi namahaw man ako siya pamahaw. Napagod ng lubot sa siyo. Pangutot. Oh my God.
Tapos namin na, tapos So look, remember we're eating the salty food. So giparisa na mo og biko. So you have to balance when you eat something salty, okay? So kani gibutangan pag yun niya og too sweet. gibutangan pa jud niya og latik. So very sweet pag yun na inom pag yun siya og coke na tanawa guys. Na siya energy magkisi-kisi niya ni siya nga usara. Okay ra nga guy kay ako mang i-burn man ako ang akong kuan. Akong sweet. Ang problema mo kaon tag sweet mo inom tag soda. Dili ka mo Lingkod exercise, rata. yeah. Oh. Yeah, you have Tama to din do na. something, yeah. Yes. Tay maundang na lang ko katingali kasaban ko na mo. Nganong nahuman naman ka ako pa man ko. Yun sa mo nimo pagkaon. Ako Gidako. Day, wait, gitaga. Wait, gidaghan nimo. Gidaghan nimo ako ko kabantay da. Nagtarong dia. Nganong nahuman naman ka. Pares tayo. Ya parihas nganong dako man ning ako ah. Hating kapatid. So happy kapatid pagtarong lagi dia di gada ko magpamaning ako lagi. May ay na naghugta kay basig maglain mo. Lagi sa gitagaan ko ni magdako niya. Sakto na noon. Ako gani mo na nato. Tumis kayo. Ano na ko sa kapis oh. Excuse me. Thank you. Tanawa, human na to siya pangutot karon sige na pong panugab to ana ni balik daa sa ibabaw ni tugpa. Balos ba akan say balance mo na Balance niya. Diri man na diri niya dito kay ibabaw niya. Kailan kita balance kay aron kuan balance diet kita ani. Balance diet ang di mabalance. Umanta kuan. Diet, diet. Pangisa. Malang ko na ay pamto na. Pero gahapon kamera ko dito. Imam sa tong gipatay sa kuan. Okay. Imam sa tong gipatay sa na. Imam gidaghan ang latik. Oh, lagi sa kalani murag ko naglo sa sugad lagi. Kahit daw kahit ko akong di kuan tao. Ha? Yeah, Ang nagkuan kuan. manggod ka. Katong Ang paliya. pali Yeah. Sakto gyapon balance gyapon sa mga kaoy. Sige na. Ato tanay ko sa dito tanay ko anon. Di pa sa amin musayaw kay hubog. Di pa sa kuno musayaw kay hubog. Di sa amin musayaw kay busog. Sakit ang amo ang tiyan. Okay. Sada to. Okay, happiness is a choice. Oh, dili di ay. Happiness ingon niya. Happiness is homemade. Yes. Kadawa na iyang kuan. Happiness is homemade. Nagbasa ko sa iyang kuan sa unsay happiness is a homemade. Ah. Sakita sa akong tiyan oy, busog kay ko. Nya, mo lingkod sa couch nga naana. Okay, question lang. Alright. Question ko no. Ha? Okay, nangihi pa. Asa mo diha kay tingalig lain to i-question na nangihi para ba? Okay. Okay. Yeah. Sige. Sige. Question mo. Ikaw na. Ako na. Ambot lang. Lista na to di aro question na ako man question na to karong adlaw. Yoyo. Unsa man to ha? Circle niya ako makita ni na kanang kuan ba question. Question 1, Oh. 2, yeah. Ana, kay nakadaog Okay, na si okay. kuan na yeah.
usara man na siya na. Mm. Kini kay katuman ning unsa tong iluto kag kuan man ni. Diyan siya na siya. Si Junila Siyarot sa hapit na gina makumpleto gikan sa pangutot pangihi libang ko na sunod. kung magaling nga mong gikaulaw, ana gyud na libang gyud na sunod. Gagi pa doon. Okay, Ginoo ko. Hawd na lang gyud. Sige, ikaw na. Ikaw ngita pa kog question. Mama na siya. Wala lagi rin siya, di ba? Ito yung kang mga Oo, mga na siya bag-o. What? Wa pa siguro na. Wala nakakuan. Katayo. What siguro na siya nakasud sa katayo. Wala. Si Grace, nakakuan. Wala ito nakasulod to si Grace. Basig wa na siya ni kuan pangutan ni Ano kuan ba ba na siya siya? nag-subscribe Ano ba ba siya? Pero di siya kasud. Ako itong pangatan. Yeah. Okay. Saan naman yung Okay. kuan? Imo question lagi una. Ako isa ha. Ano ba to tong di? Dili ko na ba to. Kabalo to sila. Sila. Isa. Ay sa mga pangga kay ay nakutaw utok na mo ani. Ug unsa imong pangutana? Pami kasagang da. Ay. Sige, ano? Sige. Ano sa as? Kabalo sila? Wow. Tag-an na lang Oo. ninyo. Sige, tag-ana ninyo. Oo, murag akong gi-announce to. Sige. Sige, kani. Naay question about sa Hello Kitty. So, kanus ang akong plano nga mag-get together me dire sa USA. Nara, 21. So, mana number nila? 21. Oh. Agoy! Agoy! Ang kaganos Domingo, ang pizza! Pizza! Abay, November 39, ang sama ng 39. Pamatao ng November 39. So, kanus Sunday. it is a Sunday, but we're looking for the date. The date. Dali! Date! It is a Sunday, but we're looking for the date. Not 30, not 14, not 29, not... Here you go! Who's that? Mimi magayod. Nari, napay nauna. Ano si Mimi gayod lagi Mimi Gayod! You got it! November 21 is Yes. the answer. Parehas sila, November, parehas Jinjin Traya, parehas time. Okay, go. So Mimi gayod 30 and 30 mo. So tag 30 mo kay pareha mo og time. So November 21. Dili na lang ana ina. Badli siya. Kaya na. Nya. Kay additional ko ano man. Okay. Una ko Mimi, yeah. Daganan siya, nakadaog na I ganyan know. siya. Yeah. Katulo na niya. I think I know who you are. Bright ka. Sige. Si M.I. Kay kuan ko pasagad kag lista. M.I.M.Y. Yes. Lain ba kag imo ha? Nya maingon na po na kinsa man at Mimi. Onya si kuan. Alright, butang si kuan si Ito isa? si Georgian. Raya. Georgian. Namatay na. Kagaya na namatay ato lang katapusan ano niya. Okay. Okay. Alright. Ihatag na ang gold kayo kung magsumpo ko ba? Sige! Kaya duha naman nakadag. Wala lain question. Una lang question na lang. Okay, get ready. Ready, passport.
Passport. Passport. Manghatag siya og passport. Ready! Sige, Time ready na ready. Okay, 21. 20. Okay, 20 ka buok. Yes. 20 ka bo, kinahanglan mag-match na ha. 20. 20. Okay, ready. Type people. ready. Okay. Okay. All right. Ikaw. Ikaw diha kay ingon na pud na sila. Ay, anak mambit. H. Kaduharan ako ikuan na type. Ay, type. Basa. Basahon. H. Get ready sa imong phone ha kay close na to. Kuan sa to i-ready sa na da. So, kinahanglan adto mo butang sa passcode sa Mabinat Malusog Group. Okay? Yes. Kay adto dito siya, mo Tanaw. close, mo tan-aw mi sa pangan kung kinsay nakain. Nya katong wala sa group dito mo sa PM sa Facebook Messenger. processing palagi ako siya. Oh, ay sa Mawala mo ka na. adto man ari man ka dito sa Facebook kaya ka. So okay ra. Go. So this one, Facebook. Ito ko sa kuan. Facebook, di ka Messenger. Go click sa Facebook first and then you open the Messenger. Messenger. Ko. Di ha niya ari dire. Mauda nang di ni siya makakita sa mga istorya ka. Wala kaduha mga account code ang diri ang musulod diri sa kuan dili mo nang didto ko mo di na ko mo na sa Facebook. Okay, I woman. see. Okay, go. Diri ra ko tanaw pa nako. Ay, esa. Dito lang mo kan sa malusog. Yes, mabinat malusog lagi. Diri sila mo diretso sa kuan. Alright, sige na, ready na sila. Okay. Ano bag naman ang ubang question. Wow, Bright pa, agad. Wa pa na tagihan mo sira, mo close mo. Bright no? Bright agad sama. Unsa man day mag sobrang ka bright niya. Unya ay sabi ko dili siya sa uy kadaghan na bagko ana ni message unya ang mga message didto kanang mga wakwak. Okay, readiness pang wakwak amawag. Alright. H as in ha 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 ha. H as in ha ha. E as in eggs. E as in egg. Egg ako. Sige, dali. One. Number 1. Oh no. 0. L. Double L. O. Oh. Oh. Amawag na. Amawag. K. Zero. 1. Okay. Okay. Otrohon ako ha. H. E. 1. 0. L. Double L. O. K. 0. 1. Okay, we have one. One more time. 1 minute to do it. So make it sure it's correct. H. E. 1. 0. L. O. K. 0. 1. Okay, if your husband and wife Husband and wife. adds W1 and wife. H2.
W1 and H2 for husband and wife. Okay. Okay. You have 1 minute to do it. For those who are not in the GC, this group chat, mabinat malusog group, you can text it to Ninita Guerrero or Ninita Magsayo. Oh, sa hapuan. Sagad. Bangal gani. Okay. Dagham gani pangan mo. Di tagaan na puglain. Samot. Samot gid ni mga tao. Maglibog gid ni. Amawa. Sige, pila na to. You have 1 more minute. It's gonna be in up at 1 o'clock and in 2 o'clock and 2 minutes. 1 o'clock and 2 minutes mo. Ay, lagi naglibot na mga tao. So you have 1 minute. So niya, in siya 1 o'clock and in 2 minutes. Sige, dali ah. Unsa naman na diya. Kuha pa. Huwag mo ka nag-count. Wa pa. Nag-count ako, wa pa maabot. Okay, wag pa naabot. Sige Pag pa, guys. 1, 18 na siya. Pag Okay. mag-18 na ng 17 na. Okay. Okay. Keep going, mga pangga. Keep going mga pangga. Tago nga ha. don't forget to Lagi text- mo enough time. Message Na to... kung masayop mo, kinahanglan mo nga kuan. Laluin yung isa ay. Di na po mo. Oh, minusan. Penalty mo. Penalty. Wa ko nag-ingogway. Sa dan. Dan mong, nya nganong naiway. Nganong naamoy way oy. Way nada ni. Yung taghilo ko. Agoy, kaluoy, tanan ni, oy, naunsa. Tanawa na humana o tama sa. Okay, Go, butang i-close. Butangin na diya close. Dali ah. Okay. Time's up. Close. Time's up. Close. So those katong maklusan, penalty, bitay. Ang maklusan, pasensya na. Kasi wala man ko'y appeal sa GC. Okay, so Joanne Pagara, kung wala kay appeal sa GC, please message her and to the messenger. It is Ninita Magsayo or Ninita Howell. Okay? At katong iyang giistorya. Isa to siya. Si Joanne, this one, Joanne Pagara. Yeah, Yeah, bag umang ka. siya, Sige yeah. lang, excuse ka day kay bag umang ka pero you can still text it. Yeah, so message her. Gira? Uh-huh. So magira. Oh man, Sirado na ang gate, bitay na ang nalit. Betay nang galit. Sirado na ang gate. We're close. Okay. Mga pangga, so we'll check and then I'm not gonna log off yet because we gotta write the names down. Kung kinsay 1 o'clock sakto. ba ang kuan ka na 1 o'clock na? Oh. Tanaw diya. 1. Kini 1 dire. Oh, Yeah, one yeah, lagi. right there. Right, 1:04. Mhm. Mga atong Nya, kuan okay, time. makaihi ko katawa ninyo, maluoy ta nga makaihi ta katawa. Iya masa ingon siya. Ngano man na manay way. Wa ba ko nagsulti nagmo bago ko buhay. Niingon kay ko ngano giapil man nimo lulo. Ngano gidubol ilil pamagina nimo. Amawag. Hello Kitty, hello Kitty, maatong ko he. Then 10, then low. So, K, 10, then low. Hello, then K dayon 01. Siya ra
man dito nakahibaw. Ano, hello. Ano ba na Hilutin. siya? Hello. 100 man akong Ah, okay. gi-separate ko. Naapil, ingon pa ko nga, nag-apil man imong lulo. Hello Kitty! Okay. Okay, pag ato dito sa kuan, ako'y basa, kay musuwat. Dili. Okay, hold on. I have to go to the very beginning. Kana, So, hiten, L-L-O-K-O-Y, W, no, K-O-1, not Y, 1. Oh, KO1. Yeah, K-O-1. Yes. So, it's W1 si Junella si Aro. Pasok. Okay. Okay, HE10 LLOKO1 Braille Gayod. Okay, si Mads Nuts HA10 LL0KO1. Correct? Okay, so Mimi HA10 LLO Siya may plido ng Mimi. Mimi Gayod, I think. Kayo din? Yeah, up there. Okay, Princess Scarlett is also correct. Si Joy Candado is also correct. Ulon. Princess Scarlett. Okay. Joy? Joy Candado, yeah. Okay, so Chichi Mangyaw is correct. Okay, Neslin Baoy is also correct. Mary Jane also correct. Nasuwat na ba nimo si Braille Gayod? Yes. Okay. Hold on, si Fritz Jersel Gayod. It's A10 LLOKO1. Okay. Okay, Lera Satan is also correct. Si Jamich Suarez is also correct. Pila na diha ang kuan? Imong nasuwat. Because to match 12. 12. Okay. So, Melfa Cabales. HE10. Husband wife na sila? Ha? Husband and wife dili. Wala. Siya ra wala ni-specify. Okay. Si Licor. Ay saha. Licor is HA10 and Aquila. Okay. Yep. Okay. Si Joanne May. Okay, it's also correct. And Darsky is also correct. Nana says Princess Scarlett, right? Yes. Number 5. Alright, Balik na sila din. Judith Ciaro
is also correct. Katong nairong diha, minus Si man ako. ano, si Minusan. Refen J. Si Who? Refeni J. That's one. Si Refeni J. Sa mga routine na diha. Dili na siya. Kuan ni. And then YJ. J is in jar. Yeah. Sama ni pagkuan siya ah. Minus one. Asa di ba unsa man ni siya, asa man ni siya ko ano kontakon. At Asa na na-membro man ni siya na to. Malagi kin sa may ano ko. Unsa man? Second tapon. Kailan mas la ani? Yes, na. Oh, kana oh, nakahatag ba yan na upuan. Naman na, membro na din. Sa may hiyulo ko ka. minus Tinako na mo Unsa? giyuyok ko. Unsa na spelling nga ka akong ko ano sulat. Nilagay niya HEYOLLOKO1. Hiyulo K01. Pila mayroong ani. Ang Y o ang Ang Y instead 1. yeah. Ang Y ra may nakakuan. Yeah. So, minus Instead of 5. one. Yeah. Minus 5 siya. Okay. Filmer. Si Filmer. Sakto. Okay. Minus 5 na. Tapos, Nana to si Juan, right? Juan May, yeah. Yeah. 20, ika 20. 21 sila, 20 ra. That's it. Naabtan man ni sa close. Ang uban. Oh, bisa naabtan sa upuan, hindi ka makadawat. Makadawat, hindi ako ito na upuan. Nana si Kondi naabtan sa... Kasi may naabtan sa close. Wala kay nakasud man ni si Judith. Si Arot ayaw na lagi mo pagsigig butang og nakasud na mo. I do not keep it repeating, putting it in. 21 man to kabuok. Basin ko sa akong group chat. Oh, Sa tanawa kanya si- lili sa asa. Dili na ko, kanaman ako. Yeah. Tanawa lili. Walang pagduha. Basig na idil, kautot na po dahil sa mga ubutang. Kanawa, naglay lang ni siya og naglay lang ni siya og ubo kay ang utot ni gawas na po. Sa mukha ni sa basta lagi imo kung hiluan human di ka na. Mahilo kay ko si mong utot di ka dagan lagi nako. Ay, isa po, wala kasulod si Junjun. Na, bago na siya, pero wala siya kasulod. Wala siguro. Ito may naka-send ko sa messenger. Tanawa kay kuha na ate nga nag-send nimo sa kuha. Messenger doon. Messenger. Kay naawa kasud. Wa nakuan ko na siya sa nalista ko nimo ma'am si samno. Oh, day. Ato naman itong lista si ano, si Irene Lapasaran ang Wala, sud. wala. Dara si. Isuwat ni. Irene. Roman. Lapasaran lang. Yeah. Pa. Rom siya. Rom Sa- pud siya. Taga na kinahanglan na siya kuan. Kuan rin ni siya. Kaya Penalty? oh, tanawa iha. Ay sa daro. I 100 LLO ko 1 yeah. It's wrong. Sobra. Tanawa si kuan dia. Sobra niya. Duha yung penalty. Yeah. Duha yung room. Kasi ako nasulat kay Armando. Yeah. Kasi man si Irene. Yeah, Irene Lapasaran. Di rin na siya ako ano. To imong penalty day. 1 na na L 10 ang minus 10. Kaya duha man ka litra. Ay kining E o 0. Sobrang 0. Yeah. Minus 10. Isang ikasa.
Na ako no, kani ko no, dara iyang i-type na asa kuan kay wrong man. Bisan pag i-type niya kay wrong gyud siya. Wrong siya kay double A. Yeah, double wrong, O. wrong gyud. Bisan pag i-screenshot wrong. Oh. Okay, so kuha nga tag usa. Naana si Joanne? Yeah, Joanne. Yeah, Me? Joanne May. Yeah. Kanina na man eh. Send siya, madam send ko sa. Yung isa. Correct mo niya. Okay, yeah. Maulan. Yo, mauna na. Sugo. Muslim ba? Oy, na ba ito Muslim ba? Oy. Ito man kinakita na. Yeah, diha bitaw to. Isa, oh. Yung ano mo check, wa siguro kasulod. Bas, hindi ba ingon ko diri nagkuha ko? Oo, tanawa lili. Tapos ko taglamok oh. Hello. Bagong lamok. Busugan ako eh. Sakit ko yung kuntiyan. Ako po, gusto ko ay dagang kay ko Dagang nakauli ko. gabi ka, oh. Hindi ko nakadagang ko ay. Nag-iutot ko na si Ma'am Ninita. Nag-overtake ang ubo. Mau to iyang excuses. Kaya rin delay mo makadulong. Nag-overtake mo lang. Laylay lang siya ubo-ubo. Ana Kaya nakabuhi na dito. Ana nang ko ana pasikot-sikot sa buhay. Ang sa man. Kita pahalata. Nya, di pa halata niya. Musulti ra ba dayon siya? Ang gawas man sa luya. Gawas man. Nigawas ko no. Nida. Unay duha diri nga nagkuan. Sing. Si Jamit man. Hamit. Na naman ni siya si Hamit na. Nakuha naman ako ni si Hamit. Na overtake. Tulog na mo mga pangga kay ugma basin Kinsa man ni una may Michelle Generalao. Kinsa man na si Michelle Generalao. mao na siya ang bag-ong kuan ni kuan na siya bag-ong kuan ni Mary Jane. So, mauna siya. Naingon man nga, nagtanaw ko no siya. So, mauna ika-21. Good night mga pangga. Okay, kuan rin ni siya wa man siya gasend lagi. Yeah, naman siya. Nalista ko nimo. Nya, wa siya nag-send sa Wala man ako passcode. siya na lista. Exactly. Nangutan na ra siya. Nalista niya. Unsaon na to pag lista. Dili mo lista. Kani si Michelle Generalao. Dili may mo lista kung walay passcode. Kinahanglan nga imong i-type ang passcode. Sorry kay na sirad-an na ka sa kuan. Oo. So, maunay kuan na mo mga pangga, mga palisi. Sila So, ni kuan ni Consol. ambot lang ito ano. Tangan mo lang tanaw siya. Kabag-ubi Okay, bye-bye, yeah. Good night na mga pangga. At Good night na, pangatog na mo ako diha. sa nang ikuan ako sa Oo. Screenshot. Di na ko gustong naipay mo. Lingon nga wa oh. Okay. Okay. Guys, naara ang kuan ha, naara ang kaning kuan. Screenshot dito. Dito sa kuan na i-post. Go check sa Mabinat Malusog group kay iyahan ng screenshot. Okay, bye-bye sa inyo. Anya, dito na sa Mabinat Malusog Diretso group. ginako na ko. Yeah, so diretso na nya dito po sa copy po dito sa kuan sa Kantayaw bet kay aron duway magsigig pangutana. So both copies nga naman ang katubang wala sama dito lang sa gamit sa kamera di man po Ko kita na noon daan. Klaro naman nila daw. okay yeah okay so dito i-pass na dito sa Kantayaw just in Oh. case so Share to yeah Kantayaw type in Ato ang pikas Yeah, sa kan okay. tayo. Kasi sa pikas nga kuan. you should be able to see it oh yeah Okay, sa pikas mo siya nga kuan. Facebook. ah mauli ni ka ikaw mangkod kana bang imo nga kuon ba daghanan nimo kani natbok diri nya diri magsidad-an ka sa isa. Dapat isa ka account, oh. Hindi sa impas niya. mauna ang imong kuan ang Sobra pa imong ni brain ang imong brain nag-ana na kay ngano Kasi it's kan tayo. kuan Tayo to sa pikas.
Ano man, wala man si Kantayo. Ang baon ni mo diha. I-invite ko ni mo sa kuan. Saman. Sa Nenita Rojas. Rojas na. Sa na Rojas na mga pugo eh. Daghan lagi ano. Na, malipog yun mo. Mag-follow mo ani. Malipog yun mo. Ako nag-utok ani nga kuhan. Kaya nga, dyslexia. Dyslexia kaya nag-utok. Basta ni, kunin, not functioning right. Sabi lagi din. Oh, pwede ko nabutang Amo, yan. wag yun. Pila ka hours na siya? Naa. So, 10, 11, 12, yeah. So, 4. Poro? Yeah. Yeah. Pa, 9, 10, 11, 12, 1. Yang dong dong na. 4. Do eh. Gipakita pag ito kapag ihap dali ha. 1, 10, 11, 12, 1. 4 hours. Nganong 40 man na? Okay, 4 hours. Mantag 10 man ka. Yeah. Okay. Abi na kung ang hours na nimo. Ang hours na nimo diha 4 hours. Butang na diha 4 hours di kay 40. Okay. There. Ana, aron di ka maglibog. O sige na mga pangga. Kay mutiwas sa mig kisi-kisi, wag mahilis ning amo ang kuan. Mahilis ring amo ang. Share na ko ni dito sa Kikas na po. Bye-bye. Bye-bye. Good night, guys. Babu! See you tomorrow. Dito na po ko mag-open sa messenger direct ni. Continue.